Hello guys! Majong adlaw na tong tanan. Welcome back sa mong channel. Si vlog. Ang karong adlaw guys, dami sa kwarto kay namilo mi. Nakapamilo na mig isa ka balde di dapada. Mga sanggalat nagka balinsungag kag among kwarto dari. Dahang gitudlo ang pamilo, pero kay bawo naman din jag pamilo dugay na. Beno. Kay naghuman magkaon, inighuman tadtaod maligo. Pagkaon na po. Gapon, gipalitan ka na ako ice cream, ha? O Paji Bar. Idahang favorite kay Kwan. Paji Bar. May dyan favorite mo nang sige nilag samok pagpapalit. Lah, tiwasan na ng pamilya ni mo sa nina, lah. Kaya palitan ka na inja. Taro nga. Ilain ang pantini mo. Pantinaho. Init. Hindi sa pod guys, kay mamilo sa ami. Nagdungag ko guys, para panihapon, kamera dari kay sinanay, tuwan ni Simba. Ako may nagligamo. Before ko matubabaw, tanong ko basketball guys, kay nagsugod na magkalingawan dari, kay hapit na magpista. Nagdungag ko daan guys. Nanay bungag among lemon guys, na duwa ka buo. Aris ibabaw na pa'y namuwak. Agsili, wa na, surrender na. At ang atuog kuan guys, ganang na'y kamatis o nidagko na ba? Basig na nga wa. Dahil na pa'y grasyang umaabot ya. Guwang na. Anak sana kay pahinugun sa punuan. Tara man atog kuan. Aray. Nangadaat ag dahon sa saluyot na. Pangkujabid. Panguod man. Aglami ag dahon sa tangad. Isipon ko sa init ni. Labad ang Daraday gihapon guys. Nanaghan na sila. Aray ko na guys. Nanaghan na sila. Lami na tanawon og hinog na padung. Wala na napupo. Sluoy sayang. Grabe inita guys na arang luod sa kaajukuan. Humay nang lutak wa nay tubig. Arang inita kaadyo. Ala, si kabang to dagto. Pati garden na nga laos na. Dari ra kusbay guys, isa ka adlaw gahapon pud. Ako naglaglaag kay kuan, garabing inita kaadyo panahon. Gahapon rasapon mo ni ato ko datos kota din sa paguli na ang gikuha seleksyon ni ato Miss Barrio Hall palit big ice cream. Grabe ka di matabang magsigla ag karang inita. Ngunang na ko i-vlog nga maajuhon. Ginagilak ag kanding. Luoy kajug basak guys. Nang lutak, luoy gumay. Grabig tanga dari kay gidabos. Patukon das babaw inig mauli na sanay Simba kay wa man pas ati ali diha. Tamas lungsod, merkado. Uli ni nanay ato kus babatan ako basketball. Karon man ag magsugod ag kalingawan. Hindi ni ka 27 pohon na kunoy kuntis og Zumba inter barangay bibo na guys. Pero kang naong gud pasulabi og bugas na.
Wa naman ko i-apply sa ang naong kay kuan. Arang inita. Masamot kamaot. Ako nag-apply pa. Naidagang saging dari guys, pero way lami kag saging kay way ginamos. Lami tong nay ginamos. Para lami aka og santol nga gihatag ni Jumil. Salamat dai nimo Mel. Shout out Jumil. Si jang santol nga gihatag duha ra ka buok pero lang lami guys, wa jay ka aslam-aslam. Bangkok man siguro to, Bangkok lagi. Kuan, dagko si ja guys. Ja wa jay ka aslam-aslam. Tag saming kuan. Tag saming maya. Lami kadyo. Tamis. Dagko gliso. Wanam ko'y santol. Nay santol dari pero kuan. Uy, lami karang asluma pud. Lami din yung hinatag. Aray ko. Ang sarap pud guys, kaya sang tanawag ang dinungag noon sa naron. Maput-puot naman, wala na yung biti ni Siga. Ang dapat motor. Ngit-ngit man. Ano, nagipalitag pasinaw. Mama Ali, day, bijaan ka, day? Bete nawa ang dagtatag, dagdi ng agbe. Umisiga ba? Sinaw na guys. Love you guys, ah. Love you. Na may gas-gas na. Pumato sa buong tubig sa mga kamay. Love you, Ate Herlen.